Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Gibati man og kagutom si Vic, misuod siya og kananan. Nangita siya og native foods ug wa siya madwa niya damha gamay moabi-abi niya ang batan-ong babae nga iya nang nakaila, si Mia Montisa. Good evening, sir. Oh, dili ba? Oh, sir. Ako tong imo gipalitan sa mga ginagmay nga tinda ba? Kati sa Madrid gani, sir. Ug may pakapin nga estampeta. Si Mia ko, sir. Rosemia Montasa. Oh, ikaw dito? O niya ganun. Ni anak ko din hiron magtrabaho, sir. Bago lang ko nakasod. Pili, sir. O gusto ni mo pagkaon? May native foods mo. Halos native foods ang pagkaon din, sir. Palahi ko nung ingon si ma'am. Og, wa ko magdahom, sir, nga. Musuot ka din kananan nga sama ni Ini. Semi-karinderya. Pero, lami po ba ang mga luto din, sir? Sige, mukhaon ko. O, ikay Sylvie, ha? Sure, sir. Pili o na og si imo, sir. Okay, lamoy tinuwa og shrimps. Na ba? Maogi paghaon sa tinuwa, sir. Og naana sa tay shrimp. Okay, hatagi ko, please. Yes, sir. Natandad man ang iyang phone. Pero maingon siya na ako ganiha nga. Alas 9 ilang flight. Nga kamok man niya ito baka. May pahuwi tingali una silang office. Paabuton ko na lang siya nga mao'y manawag. Change ni mo, sir, oh. No, diyan lang na. Uy, ayaw, sir, uy. Gidili na namo din nga mudawat og tip. Nay, oh. Nagbutang gid og pahibaw. Sorry, sir, ha? Sure ka nga, di ka budawat? Dili, sir. Salamat na lang. Balik-balik na niya diri kaon, sir. Sige. Oh. Hello, Brad. Okay, paingon ko diha. Sige, bye. Balik-balik, sir. Oh, may tando lang si sir. Victor ang iyangan. Victor Solis. Uy, nag-miss call mo dahil si Wilma. Tawag na ko. Tulog yung ka-miss call. Saan kayo tuyo? Ang akong cellphone. Oh, hello, love? Hello? Sorry nga, wag ko ka-pick up sa imong tawagan niya, ha? Nga naman ta? Nanawag lang. Niingon manggod ka ganiha nga mga 9 pang imong flight. Namasin lang kung magkasulti ta. Wala gi ka mo tubag sa kong tawag. Nanihapon ko. May bago mo din kananan diri. Bisuay kong pangita og mga native foods. Naadi ay. Busog kay ko. May noon, busog ka. Sama natuog ka na. May laman nga gikan kang natuog. Oh, di ang mga bata sa tong kwarto. May dog na ako. Taliwa ako nila. Dako na si Lindon. May nang anaro na siya nga matuog siya ang kwarto nga siyera. Naamasad sa simping nga kwarto mo higda silang aling. Kusog magod kayong dugdugan niha. Gikuyawan ang bata. Nagpangilat sab. Aw, unsa man diha? Unsa man ang panahon diha, ha? Wa magdugdug og kilat? Wa man? Uy, diri ra daytong dapita sa ato. Dako magod kayong dag-om ganiha god. Maong kauwanon diri, love. Bugnaw ang panahon og wa ko lang paandar ang aircon. Indot niyo tayong idog ng love. Unta, nya wa man ka. Kanya na lang inig ulit nimo. Aron mamangkuran sigla na. Okay, love. Diyan akong partner. Bye. Bye, love. Bye. Love you. Love you too. Salamat. Hingpit na nawang iyang kay ubos na tungod sa piyon. Gabi, Ida. Wa pa ang akong anak. Gipasidhanan ko baya gyud siya nga dili gyud magpakagabi.
unsa ng orasa, alas 10 na pasado. May mihudo nga tricycle. Akong susihon. Ma! Ma, ni anak ko, blihi ko, be. Oo na, kadiyot. Ay, agay, uy. Kakadiyot na ka. Agay. Naunsa ka, ma? Ay, kinig yung lansa nga gihimo tang siradura. Tayao na manggod kahit nga ibton na samad ko. Dukdukon ko lang aron maabli day. Huwat kadali ha. Magkuha kog martilyo. Taon sang mama, uy. Matinil man lang gud mi ka lansang. Dakong lansang og gihimong siradora sa pultahan. Dali danak. Abli na gyud taon. Hain sa mati mo, ma. Biko no. Ay, naigo ras lansang, oy. Ang gipugos manggod na kog bira. Wa man gyud mada. Tambalat ko lang kay nagdugo man god. Na may dahon sa kamunggay diha. Katuli akong itambal dali rani. Sige lang, ma. Palitan lang ni natog siradora gyud. Ugma. Oh, bitaw day. O karon aron masirado gyud ning pultahan. Lansangan na lang gyud ni. Tangtangon na lang sa ugma. Ma, karon nga may trabaho naman ko. Mangita tag arang-arang nga kapuy-an nato, ma. Kipait kayo ta dinhi, uy. Kung mag-uwan to, kaayo. Nya o sa bintana. Gubaon pagid ang pultahan. Makaabang naman tingali ta, ma. Minimum man akong sweldo. Mangita niya tagbay, ma. Adi lang una tamangan doy anak day oy. Bago pa lang ganit ng trabaho mo. Magtura man sa bitaw ni dinhig mag-uwan. Ma, ikaw magoy akong gihuna-huna. Kung to ako sa trabaho, ikaw rin may makabilin din eh. Unya na lang na. Nakasabot ko nimo. Ug naluoy ko. Daga ka na. Di na unta angeng mo puyo ning gipuy anta karon nga maguwang na lang sa payag. Gubaon pa. Pero unya na lang day. Wa ka paganay buwan na nang gitrabahoan mo. Patikom una. Sige, ma. Magtigom ko sa akong sweldo balig. 3 ka buwan. Kuha lang sa atong pagkaon sa plate na ako kada adlaw. Total, wa man sa tebayranan sa kuryente. Lamparilya man ang gigamit nato. Oo. Nagsalib sa tas hayag ng sugas poste. Ug naasay gamay tindahan sa tungod. Makatigom kita, ma. Ikaw may mahipos akong sweldo. Ihatag ko nimo ang tanan, ma. Kuha lang nako sa kong pamliti. Free raman mi sa pagkaon. Aba o ba? Oo. Pero, dili mga hiniwang among sudan. Duha ka klase. Munggos ba? Pansit ba? Ana lang. Unya higop mig sabaw. O busog raman sad. Oo niya. Nagplano ka man nga mo padayog eskwela. Sunod tuig na lang tingali, maoy. Kung magpadayon gining trabaho na ko ron. Murag, lisod pa manggod, ma. Naluoy kay ko ni mo, nak. Naluoy ko. Maninguha lagit ko, ma. Tingali. Muwa pa lang gid mo abot na ko ang swerte. Swerte nga makadaog ko sa loto. Namusta, day ka? Nanugal ka? Wa, maoy. Tigo mo na lang na ako kung ipusta. Uwa na tuod manawag si Feby na ako, na. Nga naman ka. Nanguta naman tong bossing niya nga. Akong ikalagutan kay Bastos. Presko kaayo. Di arang backpack mo, Dudong Lindon. Ikaw ang matod ako sa school, ma? Oy, nak. Ready ka na? Ready na? Inday, paghapit lang unya og gatas ni Glina, last na lang tugik utaw na ako. Pero buyag, day, mututoy gihapon ang anak mo, dako naman unta. Muhilak magdili hatagan sa iyang gusto. Sige na lang, nang. Today, nang. Wa man nawag si Feby? Wala man. Wa na ba yan may makita? Nahibuong ko, nga nung wa na siya manawag.
Nagita mo nung tatong ginganan niya Chito? May contact number man kaniya day. Tawag Nag-text na ko, makapila na. Wa mo reply. Ambot ko nga no, kumari ba ni? Bitaw. Ninang man tos mga bata, kang Lindon o Glina. Gitaw gani mo? Oo. Makapila na ko manawag. Uy, tubag. Nga naman ka, ha? Ma, tanan na. Malate na ko. Ay, sorry, nak. Nalingaw mong gumiktabi ni Yaya ni mo. Oh, sige na. Nang, ato na me. Sigla na, ha? Gata sabunya day ha. Mangumprasab ko. Tananak. Bye, Yaya. Bye, Lindon. Ay, dako, nagindang imong anak day. Kusog mo tubo, buyag lang. Ari na, Minang. Ako ni Amblinak. Wait lang, ha? Ako lang gud, ma. Dako na ko. Ariskado ka na kaayo, ha? Ambi ng bag ni mo, be. Ayaw lang gud, ma. Good boy man ko. Ayaw na ko ihatod sa gate, ma. Tanawan lang ko yung nigsod na ko, ha? Diya lang ka. Kiss na ko, be. Smart ka yung anak ka, ha? Sige, sud na. Tanawan ta ka. Be a good boy, ha? Always, mama. Bye. Bye, nak! Makalingaw na yung anak ka. Makawas ka laay. Tana si Linton. Mangumpran ako. Oh. Hoy! Nga numilingkod magalis na paludo sa kong auto? Uy, puot tawana. Hoy! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!